Masa may bisahe naman karong tuiga call nga karon obserbahan ako sa mga nga orag nang wala naman kay ka balaka og nga nag-goal para sa kuan mga tao kay kanadtong tuiga mong sa 2023 kan sa maghilak pa ka nga maglantaw sa mga tao nga nagpatuyang sa pagbuhat og sala daghan mo kay taga-talagman nga nahitabo tong niagi kini pang tuiga karon call mas mag-worse pa ba ni or mas madaghan pa ba hinoon ang atong magian karon nga mga kasakitan o mga pagsulay tong kinabuhi ug asa man mong buhaton ani call kay nakaduol naman karon gud ang mga prediction gani sa mga tao no nga taga-agasa sa Ginoo nga mga panglantaw gihapon nga tawanon ngakal man sila nga gamay na lang gid ang panahon nagamingon nga 2025 na matapos sa ning kalibutan sa mga call unsa may imong masulti ani kanana ko pangutan ako. Ako kanadto boy, anong nakita ninyo kay naapa ko sa pagsulay gi kumbaga di abrihan ako ang silyo ba nga di pa silyuhan pa yun sa Diyos kay puros mga sumbingay mga taong sige kong hilakan adto kay sugod nato nagaampo ta para makubos-kubosan ng mga katalagman kung natapos ng akong mga gibuhat dinhi nga katabang ni tipon pagpuyo nato nya ang inyong mga kinaya nya nakighusay naman ko sa balaang kasulatan nya nagakanunay kamong anaa dinhi natapos na to ang bagong sabutan yung testament ang tanong tapos diri na punta sa tanon karon nga kan nya na akong gihusay ninyo nga tanan natong gibuhat sa una wala gyud naliko dili ba Tama gid. unya nangayo ko sa Ginoo kay magatungod naman tang mangayo kung kanunay tang magpaubos mo pasaylo kada akong gisulti kaninyo mahigong ba sa Dios mo surrender gid ba ampo gid mo surrender gid sa Ginoo ba nga siya gid ang makatabang nato nya kung surrender ta mo tuman siyang sugo nya mo na akong ginaingon ninyo mo na ang pagampo di kay sige tag-ampo nga memorize lang recite lang nya ako nang gitudlo ninyo nya kamo mantigo naman mo dili ba Tama gid. no mayantigo naman mo kanang naay mga libak-libak na mga tabi mura ra mo mahimuot murag ana naman mo kay gitubag sa Ginoo akong gipangayo kani ingon man sa pasagday anak kay ako nay may balo kanila kay magpadala pod siya og mga anghel antong sige ko amahan tabangi kami wala ko mahimo kung wala ikaw padad ibig mga anghel pod nga mogamit pod og tawhanon aron pagtuki sa matuoran mo nang nalipay kay ko kay naidaghan nga gigamit nga naay mga bisyon naay mga pastor pod nga gigamit pod nagatuki pod sa balaang kasulatan nga tawhanon pero naalan sila balaod na man sila reliyon nga gibarugan nga pagtuo nga mo nang mga suga boy daghan na kay sila nya gipakita na pod ni Papa Jesus ang kinaiya kanang mga tinago sa batikan nakuha na gyud nya tapos nakita na pod nga ang ilang binuhatan mo nang ko bahala na lang na sila kanang mga tinago ba nga unta ako tayang pabadlungon sa una niya gol kay ko kani po mga tawhana ako madlungon ingon na po ko daotan o poses o unsa diha kay dili man na matugad sa tawhanon boy kumbaga ba ang akong mata pito ka mata bato ba ipadala katong ang sanga gani nga si Josue no na gibato ko sa una walay bili kanang mga walay bili nga bato ninyo sa una kanang nanglibak nagsuko ninyo di ba ingon wala man nay bili nga may bilinhon kaninyo di ba kay diha mo nahigugmas yung kaaway ano kig-away niyo ay nag-away kay diha mo nakita nga nahigugmas yung kaaway niyo naligo na mo nya gihusay naman ako ang balaang kasulatan nya minsay na ako ang espiritu nga yan na may katalagman daga naman ang iyang pagpahinomdom di ba mabalik siya daga naman ang nahitabo nya gubot gira nya daga naman kayo ang mga panag-ingnan unang nalipay na ko pag-ayo tungod kay dili lang kita ang nagsulti ang ako lang giingon ninyo nga kinahanglan kamo man akong mga gaway kamo man ang akong lawas ipakita lang ninyo nga nahigugmas yung kaaway kay nakita na ko isog na sila manulti sila ang mga sundalo o kamo pod sundalo mo nga kinahanglan nagabuhat pod nagbitsay man sa sakuha nga nigabot sa panahon dadon lang sila sa mga anghel dito sa ang sanga katong bato upat ka pito ka mata di ba
no dad-on naman na sila diri atong gusto ka nato dapig ka nato ang dili gusto makigbato ka nato una nga mga pari ka man o pastor ka man nga nagbasa sa balaang kasulatan nga nagtuman ka nga balaod gid ni Kristo dili balaod gid sa imong agalon mao na ingon nga katong ang sanga boy i-explain ako ha si Kristo ang punuan sa paras unya tuwa sa langit nagalingkod siya to sa langit ton siya nagwali siya ng langit ton kay nagpakamatay man mo tagi padala pod niya ang Mesiyas mo de mo na yung ginasulti nako sa una nga guol kay ko aman ngano ako man imong gipili tungod kay kaniadto pa 20 edad nako ning sulod na ang espiritu nako man tong nagdakaw pod ko kumbaga daghan ko kasinatian ba trabaho ito sa simbahan tanan to niya sige kog pangita gyud unsa kog kamatuoran niya tudloan ko niya na konkreto nako karon nagidad ko og 51 so ako kabalo pila pa ka tuig ang dagan mo nang malipayan nako tungod kay naa mo makita sa inyong makita nga akong pagwali ba nga sa inyong binuhatan mo nang badlungon gid ta mo dinhi kanunay kay matag gabi magtipon man ta ang magbadlong niyo bala ang kasulatan mo nga sa tinuod lang makita na ko ang mga tao pito ba ang third eye gani maglisod gani kag control no sa una kay third eye no na mabadungan gyud ta mo matong namatay pod mani nako mata isa pod na kamata mani niya magpakitabang pod pa sa pamilya ka naa say kanang gikahiobsan sa man ako na dini man gani na mo tuos na sa buhi niya ino na po ko sa tao pod mo nang at is ko maglakaw-lakaw karon marara ko kanang sinapnay sa panganod ba anod lang ko kung tawhanon sila pasag dai di ba naamnas pa lang kasulatan nakahusay naman ko ninyo katong sulat ni Amos di ba no patuyang mo kabon Joda patuyang mo Israel patuyang mo ay mao magina yung kinaiya di ba tama gid kakaron nakigusay ko ang gusto lang nako manhi man na di kay nakadungogan ni na sa tingog nga nagawali gay ko sa balaang kasulatan dili balaod gani nga testamento lang nga gibuhat sa tao balaod nga sa inyong santos nga amahan dili isa lang amahan po si Kristo lang nga itong ibabasa katong ang sanga nga si Josue no si Josue gipahubo siya sa iyang hugaw nga bisti o pare man sa puti kay sinaw kay bisti hugaw ang bisti nga naman padios-dios man siya nga nagbuhat ko sa dayang balaod mo to gisultian siya sa anghel ipakita na niya nako nya iparong-purongan nya aron mo kung huboan ni Josue kay moabot ang sanga wala kong ipangita nga pare pod nga ihawa pod sa balaod nga iyang gaandan di ba naaman ta dito tapos pag kuano katong ayaw mo balik sa inyong nag-alagad kaniadto kay laglagon ko kamo akong katawan kung mubalik pa kamo sa inyong nag-alagad kaniadto di ba nana dito sa binasa sa sa asa tong binasa sa Zacarias no tong si Josue Hukman si Josue sa to basta na anak dia kung tawanon ingon ko kapitulo bersikulo tawanon na lukso-lukso na kinahanglan yung magbasa gyud mantigong mubasa useless man na boy kanang mag-ingon ta kami ang sinugo kami mao ni ang simbahan kay dili naman kaluwasan ang giskutan karon sa simbahan boy dili naman nga ilang simbahan kuno ang tinuod pero tanawa panid-an ninyo ang binuhatan wala ko nag-ingon ninyo nga ayaw mo tuoy mo sulod sa simbahan dili suga ara man na siya boy tama gid individual matag isa ka nato makatubang ta ayaw mo ingon nga na itaw makaluwas ba ay mo ingon nga kanang simbahan tinukod sa tawo makaluwas tanawa ang ilang mga balaod na ambas balaang kasulatan o na nga bisan ako magsulti ko si Father Darwin mga pari nga na diha ang padios-dios tanawa gud magabot sa panahon na sila na pasagdain na sila kay naabay Dios nga nahimo inong adunahan naabay Dios nga nahimo inong puti inong mapasigarbuhon nagpasam mas maayo patuboy katong mga nanambal sa gawas dapat ilang sabton kay ngano man ang mga kabos tuwa man pud sa kabos naabay diha Diyos nga naadi sa syudad nagpatunga lang niya tapos biyaan ang iyang mga katawhan mana boy nalipay ko pag ayo nga naman nakita naman ipakita ni sa espiritu nako ipakita nako niya nga pakalawan gid na sila mismo maulaw sa ilang mga pinulungan sa ilang mga binuhatan dili ko goal ko sa una kay binako ako ang palimpyuhon nila katong giingon niya nga pag-abot sa espiritu sa kamantuoran di ba no tama limpyuhan ang mga pari ug mga pastor raman sa balaang kasulatan nga mo na akong kagulan boy kay mahal po na ako na sila ako po nang
taw pod ko maluoy man pud ko nila kay makita man pud nako sila nga mainsulto gyud dili di ay isulti gid ako ang tinuod kay naapoy mga pari nga nakasabot pod sa ako ang mga gisulti naapoy mga pastor nakasabot pod sa akong gisulti niya nakita man gipakita man ako atong New Year gipakita nako nga bisan ang mga pari karon ang mga obispo nag-away na sila kaning magkasal og mga bayot nya Tama. gito is na po nila magbuhat na po sila balaod na ang sakramento sala kuno pag kinahanglan mo hatag dan kuno sila basig makasala nya karon kung mao na ang buhaton boy sa to pag itolerate di mo ang sala nya Tolerate ikaw yun. sab nga naghatag sakramento dili ang Ginoo nga naghatag nimo ikaw ang nagbuhat og sakramento ikaw nagpataas Oh, tama gyud. mo na si Josue nga gihukasan ba sa katawhanon unsa ikaw na Ginoon nga pari nga ikaw na makaluwas ato tinuod gito imong seremonyas makaluwas dili binuhat na sa taw tungod kay naamang kay agalon boy nya kumusta imong agalon makahikap ka kas kamot sa imong agalon Dili. ano si Kristo na sa ubos ako adiri makatambal mausab ko ma-reflect ko usay maghilakan mahikap sa akong kamot nga buslot pero ang ilang ingon ako nagpaginom dili sila nagbuhat sila mga milagro boy daghang mga milagro tanawa karon gipakita na pud nako sa espiritu karon sa January na napukunoy itom nga Nazareno dili na padis-dis na boy kay wala na noon nagawali wala na noon nagabag-o ang tao naaman sa balaang kasulatan kinahanglan magpaubos o magpasaylo nya katong mga tulisan na ana dito ayuhon lang silang sakit pero di ito ikaw na nagbuhat imong sakit tungod kay nagsige kag buhat og daotan kay nagbuhat og daotan sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas nya kung namatay dili man pud mo balik dito dagan nga matay gyapon boy dagan nga matay gyapon sa sakit tungod sa pagwali manggod nga maluwas na pod nya kag mamatay na pod ingon pod ay kabalaka naguna na ka siya ka nato dito pero boy ipakita na nako sa espiritu tama gyud ang giingon sa kuha malipayon nako karon nga naman daghan ang mga tawo nagtabang nako bisan ang mga pari o naapoy mga pastor nga maayo nya ako lang gipangayo ang ilang garbo lang kay may mga sa kinsa ko kinsa na sinuli pero kumaan nila nako dinhi pero akong gipangayo sa Ginoo ipadala lang ko na sa mga anghel sama karon ni Josue di ba ang anghel nagsulti So kanang dahil si Josue dahil di ba pare mong gina siya. Ya, maigo ba ang pare ana na mapare karon kumbaga siya may possibility ba nga nay usa sa ilaha nga mo dool diri o magpadihog. o katong madlok jud sa Ginoo wala na hadlok sa ilang agalon kay kung duha imong agalon isa imong tamayon kung agalon ni mga kalibutan ng yuta ba di ba naingon to dito na yuta no may kungkuan sa yuta no yutanon ba kung baga gusto lang kang halangdon ka mahimo kang pare nga yutanon ka kay ang tao nagpili nimo kay naa kay agalon nga gisantos nimo nga amahan nga siya kuno ang gipadala dili isa lang ang amahan boy siluso si Kristo siluso ang Dios siluso dili gani angay palakpakan tanawan niyo na nagapalakpak kung sa pay pagbuot sa Ginoo bata-bata dili kita mo'y bata-bata di ba kita mo'y binata pakasama atong kinasalamatan niya kita nagpamtong-hamtong ni noon ta niya magsugo ta sa tawag pasalamatan palakpakan nato siya naras wala ang kasulatan oy muna ako gisulti gyud ang wala ang kasulatan muna hait kay akong sinultian bahala na sila boy nabalipayo na kay ko kay ngano daghan lang mga tao karon nga nahadlok sa Dios nahadlok kay ngano man buyog naman muna nga akong kagulan karon boy wala na ako naguol kay daghan na kay karon mga katalagman yan ko Ginoo dili naman ako masumpayan sa akong paghilak boy pagdangoy diri boy nga ang katalagman daghan na po nagsulti mga bisyon kana sila gigamit po na sa espiritu na po ng mga bisyon boy pero tanawa ang nagawali naghisgot og mga kalaglagan mga bisyon ikalitlag dahunog ang kalibutan ang matabunan pa hinoon sila bisag dai na ang nagawali ana di ang nagsigig tukod og mga templo nga binuhat sa tao ay kanang mga tawhanan na mao na man limbong sa mga tao mao na naglitag boy ipan-an nila sa paggamit sa inyong gibalaan ana-anas balaan kasulatan na sugyaan na sila nagpaabot sa panahon sa inyong paggamit sa akong gibalaan Tama gyud. Daghang kay gibalaan nga mga santos pero sa una wala nagisunod nya karon daghan sila mga sumusunod daghan boy sa tinuod ang isulti mo nako na wala sa Biblia nga nang 25 di ba tawanon lang ba moapil lang punta nila kanang mga santos kanang naghimala ayaw magtuon na kay ngano man kinulit mo na sa tao tuoy ninyo ang binuhatan ni Kristo nga ikaw gyud mo buhat nga buhay ba sa imo ha
Sige ni mo papatay, papasaan ni mo cross itumpag yun. Nya dito ka magsipsip mo nang naa sa balaan kasulatan nga ayo pagsipsip si mong agalon kay imong agalon mahudga si mong sulugon. Mao po na sila nagsipsip dito sa cross nya naa man sila agalon dito kay mao po'y maghatag kuno kay sakramento. Na Dios na sila boy. Dili mabuhay ang tao sa sakramento, magawa sa tao sa sakramento gawas pag upag hinusun gawas sa espiritu, di ba? Naas balaan kasulatan. Nagid. Di ba na ingong ganito si Kristo gikasilagan ko ang inyong pista inyong kasaulogan nanas wala ang kasulatan sa Amos. Kabalo ko nakakita na sila anak makig-away sila o makisulti na paano sa ako diri kay konsultian sila kasi magbabasa sila dili man ko mabasa di ba? Tama. Boy kani ato nagahilak ko nganoan kapag hatag nako sa kaalam ni kadi adto pa ni sige na ko pagita ni karon pag puyo uban ka nako kay nagtukod kog turi tupong sa langit di ba? Kamo no. Turi ba nga espirituhanon ba nga nagtuman sa balaod jud ni Kristo nya nahining puyo nako ni kanaog ang Dios mo to gisulay dinhi nya nawala naman sila katong nagasulay nako karon isog nako masulti sa kamatuoran ang mga tao naglabay nako mga parente o katong mga kuan naglabay nako nalipay nun ko pagayo boy kay kung wala po to boy wala ko nalikon pero akong kagulan boy akong kagulan ano wala nako sa tawhanon pero nalipay na po ko karon kay daghan na po kayo ang mga gamit pod nako nga nahimo pong gaway kamo na ipakita sa inyong buhat kay mataw ko sa inyong maayong buhat ang akong giwali kung mabuhat ninyo nga mapaubsanon mo sa to pa kaliwat pod mo sa nagatiman nako di ba? Tama po. Kung dili mo makikaway mo sa nag-uol kay ko kay sige man mo pagkikaway kung nailibak busuko man mo madamay mo pasagday na sila kiniingon ang Ginoo pasagday na mga gay ulo kaya mga tao madukon sa Dios bisag dautan ka basta mobalik ka sa Dios potong mupandong ko ang asa mupandong ko manang mupandong ko pito ang mata ano man pito ang mata ano man badlongon ang iyong mga kinaiya kawaga kung na third eye port man ako nagulitan daghan man akong gitambalan diri na mga third eye ako ana lagi storage diri na sa akong mga kamot kay mga hadlok man sila koy kung wala na ako nangandoy kabiyon sila maanhin lang nako kapoy na pud kayo na po patambal nako diri nya pa lawas ra pod ang ilang ayuhon nga maglibak pod gikapoy na di di pa doktor mo orat na wala anak nako nya ako nang karon sulti nako ang kamatuoran kay siya naman ang tag-iya nako boy dili na mo ko tawanan tanaw nakita ko ninyo moral ako panganod bisik asa dito pwede ko muinom pwede ra ana pero dili gyud ko mahubog kay naaman ako ang espiritu. Tama. Nya halimbawa ko kung naagay po mga tao labi na kung nagawali siya na pare pa sa pastor nga magikonput niya kung unsay anak kanimo naapod nila nya unsa may nya halimbawa nya dili po makita sila ang tawana binahatan di ba sa una boy giak man na rin boy kada apoy magpasulod-sulod sa kuwapod kay sila pug kuno nya yung giatiman di ba poses pod kay mobalik man sa tawanan so dahil na sila ya ilan naaman po nas balang kasulatan kung nagabasa sa Biblia di ba so panid ang ilang silutian sibo ba silang binuhatan base nagparon-aron po na kanang maingon po sila nga ako wala gisudlan tanawan niyo yung binuhatan na bay sudlan yang duha man ka matang samahan kung hakog gani ka nga mapaytas-on gani ka naglingkod ka silang kulonan giparisulungan gigamit nimo ang Ginoo nya ikaw nagpasigarbo ugaw man ang magawas imong baba boy kinahanglan gyud makita gyud sa imong binuhatan umureplik ka sama sa bituon nya sa kuagay mo reflect dagan makita mo reflect tanawa padidaan ninyo makikita ba ninyo nga padagway ni Kristo didto ubos lot iyang makamat ug pagit apon nimo nga ihabang binuhatan tinuod ba idi ko man gwali tinuod ba siya tama gid kinahanglan nga binuhatan gid ang magpakamatay ba mo biya sa tawanon tanaw gud ako gibiya nako mga diskuhan nako tanan no kumbaga surrender gid tanan makita bitaw ko ninyo di ba di ba si miss magsalig na yung ko nila anak diri pero noon tungod ninyo diha man ko ninyo mangayo nya magatag po nun ako matag piso 20 matag man ako kay ngano man ihatag man ako sa uban para karon namatay si Tia Donisa di ba no nya nakinahanglan siya kasi siyempre pobre pod yung nako dad as a doktor di ba gidalan sa doktor kay panahon naman tos kapanahonan dadan sa doktor kay dili man ako kay isa ra man ko pandungan naman ako na kay naay man sakit nga adunay kaayuhan adunay pa sakit ng sangpot sa kamatayan ipadala sa doktor para daguhan yung istorya sige bagulbol nga kunuhay ako hinungdan ko dili ko makasumpay boy nakasumpay ko motong gianihan ko sa 25 nadali sa doktor nya walay kwarta di mo ko ikabalaka ko paging gihatag may tagaan pa na itong kwarta dito
Nya pa ko man kay gasto man kay ning Kristiyanos, gasto kayo gitabangan pa nato din nya diin ko na ngayo diin ta nagsuporta di sa kuha. Nya na ako yung mga gitigom na ako mga anak na akong sawa di nagaton di nasulbad ang problema. No. Kung wala matanag ko na. Tama gyud. Kaya at least na inatagaan nga dako pa yung gihatag. Wala po tayo yung balaod din nga amot-amot ta. Wala, di ba? Wala gyud. Amot-amot ta di ba? Wala. Wala man tay balaod. Ako na sa altar, dapat yung patambal ako ginihatag og dako na naatlan pod. Gidugang pod ako didto. Di solbad ang problema. Sulbad gyud. Nya kung ingon pag yun silang patambal, oy, kanang giingon nila kung mapatambal ako mabuhi, daghan po 2,000 kapin pila na kalibo ang gitambalan ako din, nimalik pa ba nako? Kaya naman akong gihangi ang mataas-taasan. Umato ako naduhigan sa unang taas-taasan. Nya karon nabad ka, bahala na ka. Mamamatay ka. Di ba katong naay akong gipainom din, naghilak siya, babae nga gikan sa doktor no. Naigo gina Jesus siya. Si Jesus ayo nakita. Gipadadaan akong tubig nya naapoy pastor pud nag-ingon pod niya, di ba? Na, kabalo mo ka to no. Nag-ingon pod pastor. Iyo padis-dios wala giinom kay pait yung tubig. Nya nakakita na gyud siya bahin nito, naghilak pa gani siya nya naayo pa gyud siya. Nya karon giwalihan pod kay daghang kuno padis-dios. Ang katong nagsulti nga naghukom na ko nga padis-dios nga wala siyang binuhatan mo hinutoy. Pay may mala da tanawa. Dihidalan na sa doktor, mis na ayo na to. Napasakit. Yung mo to muna ako dawata. Dadon ayun na, dada dito. Kay giyabo nila ang tubig akong gihatag kay pait ko no. Tubig raman to. Nangayo raman ko sa amahan. Maayo to siya. Nya nakakita man po to. Diingon ko niya. Day, nakakita ka na. Tuo. Nagigamit lang ko. Pag-ampo. Sorry rin sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo tanan. Nya naayo to siya. Higiwali-walihan po dito. Basa-basa pong Biblia. Ilanam lang tulubangon boy. Wala ako. Isulti na ko matuoran. Anong imong pagkutanan anong isin ako karon tungod kay daghan ang mga pastor pod na maayo, daghan po mga pare nga maayo, nag-away-away na sila, ipakita na ko ni Papa Jesus Pero kung madlok sila silang agalon, naagri sila sundon. Isa yan tamayon, yan higumang magtapok ro na di boy. Tapok ro na di boy. Godaw man ni mag-away man kalibot, dili na nako madalas pagdupa. Ano man sige ta ampo sige ko pangayo sa Ginoo. Oban, nagpalayo na ako bisan diri, wala ta gidawat dinhi. Sige, paduyang mo. Ano man, kuman uga na akong lawas boy. Uga na akong luha sa paghilak para sa kalibutan. Kay hinoon bugal-bugalan pa ko nila. Ang ilang tuuhan hinoon nga nagsulti nila bakak sa kuwa gadaotan ko, wala gani mo nakita sa simbahan. Dili gani maayo munulti. Mga palahubog gani, mao pa din sige lang pakita nyo. Na ako sa dalan maayo kayo. Pero nagsigig suroy-suroy pamakak sa mga tao. Tungod kay mga tao budapig magid sa tawanon boy. Tama gyud. Mga anak ko boy, abrining simbahan mas maayo pa tong makasakiton kay dito sulod pero katong mga abtik na nga naayo na dili na mobalik na ko mayamiid na ko magsulti ko sa balaang kasulatan. Kasi lang giingon sa ko dili na magpatambal kuno sa ko kay walihan kuno nako. Ato naman naman sa vlog na to. Miingon naman ko mga anak tawra yung ginikanan ha. Naibata nga ako ulitaw na kuno gidala dire. Sa lain magudto ka angkol. Kay walihan man ka. Kay bad man sa siyang ginikanan. Tama gyud. Ay pa niya anak dre. Kay mga tao gahi ginang mga ulo. Basing magsakit na ayan na. Kay dili gid ko kaayo anak mga tawanan na. Kay dili man mo tuo. Mga ginikanan ay pasok ay mga anak. Bahala na kung dili mo tuo, sakitan sila na. O sige, pasok ay yung anak. Maghikog na, bahala na mo. Naman ang puna sa Biblia, di ba? Ingon nga, bana. Igugma ay mong asawa. Dili man sila gusto anak kay di man siya nag-away man siyang asawa o dili man minaw na ko bahala na datay padala na sa doktor ikaw ra ko magpandong dre ikaw magduhig kay dili man madungog akong pag-ampo kung sila na ay mga sala wala na asawa tahora yung bana mao na ang dili gusto nila sa kuwaboy nga sultian ako unsay sala igugma ang Dios sa tibok mo kasing-kasing una ikadlok isa si dili man sa namadlok sa Dios nadlok minon sila sa ilang mga gituhan nga agalon. Tama gyud. Kay dili kaslon kung dili maadto dito wala na mo diha ya kung badlongon ako sa iyo palabig hubog-hubog na man sulat ni Pablo nga to kay Timoteo katabang sa simbahan Naagay diha tama ya karon pare sa tuwa din dapit dire isuko sila sa ko pero tanawa ilang mga binuhatan ako boy naulaw na ko boy kay katoliko gyud ko boy naulaw na gyud ko boy kay ngano man ang mga tao dili na manimba kay sila hinoon nang nahimo hinong himantayon nagsigwali ya ako niada ko sa simbahan sa una sige kong strike karon daghan mo gitambalan di gamay na hinoon nanulod sa ilang simbahan. Tama gyud.
Nga ako ilang basulon nga tungod nako wala nagsim. Okay, giwali lang tala ng kamatuoran boy. Sa una, puno na diya. Pero ila akong gilibak. Kabalo ko. Nga mga tao naman, dapig man ako. Nga dili lang mo ani dire kay naa man sila hulga. Kabalo na ko boy. Tanawa mo linog ni mo. Uyong kalibutan. Tapok mo tos yung mga pare. Tapok mo tos yung mga pastor ng mga kog. Kung mapare yung mga kog, tapok mo dito. Tapok mo na ako. Kung magsakit, tapok mo, pangayo mo dito. Kung magdoktor, pangayo mo dito. Ako boy, nanaktak na ko boy. Nanaktak na ko. Basta ka mo mga pare, mga ayong pare, biya mo sa inyong agalon. Mga pastor, biya mo. Ay, uyog yun yung kalimutan. Mga na mga bisyon, kan mo na yung mga bisyon, salamat inyong isuntigid na sa inyong bisyon. Dili man na siya pangandak. Preparasyon man na. Pwede ingon ang Ginoo sama sa sakilat ng kawatan. Naalo ko na sa katapusan paghukom, di ba? Kung adunay mga tao magyagay kaninyo, ingon matapos sa kalibutan. Sulat ni Pedro kato kay sa Hebreo, di ba? Kaduhang sulat ni San Pedro. Oh, San Pedro. Naman na dito. Ang Ginoo mabalik siya. Ngunay mga katalagman. Tama gid. Ngunay mga muhunong na ang kanta ug jaka, inom ug sa jaka. Naman na. Gid diha. Iya kami ingon sila, hala tapok mo diya. Oh, pangatag mo diya. Padako mo guwapong templo, di ba? Nagpagwapo-gwapo pud sila silang mga templo. Gapo pod, Kan mo diya, tapok mo diya. Ang tinuod boy. Tinuod boy, nga maalamon boy, mudapig nato. Tama gid. Nya, ang problema nako, manghatag na sila o ka gidugangan pa ang sobra o ikuhaan ang jutay kanila, gidugang sa sobra kanila na inanambal. Hala si Gwali kasi sila nakaayo pero pag abot ito napuno di ang sudlanan. Mga tao ko diigmat nya karon. Buta na ko, nakita na ko nangamatay ra gyapon to. Na ayo. Kay tungod sa pagtuo, na may sakit nga aduna pa kayuhan. Tama gid. Moingon dahil nga panahon na. Ako boy, naluoy kay ko boy sa nanambal boy nga mga na-espirituhano nanambal boy kakanang naay mga maghilot, nagtabang sa mga tao. Maluoy kay ko boy kay mao na hinoy gisultian ni Father Darwin nga kuno kulto. Nagtabang magani sa tao, nagbisod na magani nagpagkaon sila. Tama gid. Mo, kay sa una wala pa ko nanambal ani pero karon nga naa ko espiritu ako may makigusay, ako may musultis ka matuoran. Kaya kana sila dili man katulad kalibutanhon ra man ang ilaha. Pag ilahang kaakuan kalibutanon lang kay gibuhat sila sa Dios nga mananambal gibuhat o di ba na gibuhat ubang pastor. Tama gid. Igaan pa din ng ubang pastor nga mamaayo. Tanawa pa din inyong bidahatan boy. Daghang pong pastor nga nagpakaulaw po sa mga pastor, daghang pong pare nagpakaulaw po sa pare. Luoy kay putong mga maayong pare. Pero galo lang nga naalala sila agalon. Sabiya mo, sinyong agalon. Mga tong si Josue. Si Josue na gikuruhan no, kurunahan no, sab no. Gihubo niya tong hugaw nga bisti niya. Nga bisti nga gisi-gisi. Gihubo nga gilimpyuhan. Nga anjust yun. Nya tapos paabot dito siya sa angsanga. Tama? Sa ato pa, si Josue lahi to angsanga. Gigamit sa espiritu ba? Kung magpaubos na ko, di may mong pare sa Diyos. Gilimpyuhan ba? Ako boy, sultian na gina ko, isulti na gina kamaturan. Wala sige ko ingon ni, okay, ko kabalo. Patyon ko karon, wala na dito. At least mabalaan ko kung naanay ilubong ko, naanay mo testimony na ako dito. Garbo na. Nahigugma ko sa akong kaliwat boy, nahigugma ko ninyo, nahigugma ko na mo nang akong tugyan hinon akong kaugalingon kadto sa Dios. Wala lang ko, lutaw-lutaw diri. Wala sila naluoy nako, naluoy ko nila. Kung gusto sila nga mataas pa na pag-ampo sila nga mamatay ko para masumpayan nilang sala. Nya, akong ibilin na ninyo ang kalinaw. Maminaw na mo na ako kay di man maminaw na ako nga buhi ko. Pero wala ay patay na ako sa kalibutan. Patay na ako sa kailib ko. Mura lang kong panganod. Yun o yun. Basta ka mo paglikon. Makita po na ako nga gisultian ko kamo. Nakita po nga nabuhi ang akong gisulti ninyo nga pagpaubos. Ako lang ko ay lagu kagul-gul kung naay magwali na naay mo debate ninyo ay biyahe itaktak mo nga ba kung say naa kaon lang po ka kung mga sige pa mo pasagdain na sila di ba na sa Biblia magwali mo nagit kung sila kina sige sabay lang pero ina ang gido patayo nga na sila Jesus ay gahi ginang mga ulo kamo may mabukatan kay dili man gid sa maminaw dili gusto daghan kayong dahilan. Pero ang gusto mo, ano man na nato. Basta ina sila, katumuan nila, dali nga rin. Kailan na ako naglakaw gani ko dito sa, Quezon City, no?
Ito si birthday ko kaya nakakita itong mga bata. Sige kog lakaw pero ang mga tao nakita na ko. Wala na nagpandong ko. Ipakita na ako sa espiritu daghan kay nadato kung tungod sa paggamit sa pangalan ni Kristo. Mo na gingon nga gikuan ang jutay kaninyo gidugang sa sobra kanila. Dili na bagid sila mabusog boy. Mangita pag ang laing source pag yun parang dughan gid sila. Pero nakita na sa Ginoo paghuman ana kabuangan na nila. Magunog naman gyapon na sige kumugto ko gwapo ang simbahan madunog na. Mudahon ka na. Napagani ang atong kabalakan na ako gani boy kung di magpaubos ang mga tao gid magira gid na. Wala ako na balaka na sa aman ako nasultihan nga imbis ang gitagaan og katungod sa pagsulti sa kabaturan wa may ituis man yun nila ilagi paboran minong mga dato na sa Malakyas ibadlong na sila pero kung kalibutan na ng ilang mga una-una na pa usiyas no di makatugkad ani di gyud miingon gid sila binuang na dili man sila gusto ang ilang ingon walay espiritu kuno wala dili kuno mogamit ang espiritong balaan sa tao na nga mao na hinuon nga gitapugan sa tahanon di kaon na mo ani simba na mo ani na dili ay na mo simba kung wala mo naghisgot og kaluwasan makasasala po mo kaon na pare ka rin ingon kung na mamatay sa papa may obispo minsan igampo min sila nya ganong dito makalitahod nila nga di man dito sure nga matay siya Baga sure nga makaluwas kana di iampo alang sa mga pare sa mga hindi pa man mangayo o pag-ampo sa tao nga kung mamatay sure naman sila mag-blessing moingon man sila dasayod ako naguna na siya kadato dito di ba sabot kumbaga bot pasabot nga dito gilog-ulog lang dito niya tama mo ni ingon nga nagwali ka kung walay buhat igo lang ka sa baba kay sa mong baba daga mo gawas nga hugaw kinahanglan magwali kinahanglan inubanan sa buhat pakita ako sa inyong buhat di ba no pakita ako sa inyong pagtuo walay buhat kay pagitaon ko kamo sa akong pagtuo nga inuban nagbuhat di ba Paniya sila diri kamo mismo kamo saksi wala na sa Biblia pagtuo buhat umotong biyahe ninyo inyong pagtuo kanila di ba wala na sa Biblia ang naandang pagtulunan biyahe ninyo inyong alagad karon sa ko ano sa to yung nag-alagad kaniadto kinsa may nag-alagad kuno niya kaniadto nga kami inyong gialagaran kanang mo sakit gini ang pulungan niyo biyahe ninyo ang pagtuo o ang inyong naandang pagtulunan kaniadto sakit no sakit kay nagtuo man mo sa ilang mga balaod wala mo nagtuo sa sakramento tama ang sakramento gani gipakamatyan sa tao wala nagunahon na siyang kaugalingon nagunahon na alang sa katawan sa Kristo amen wala mo nag-explain nila ang simbahan simba mo di ka mo kalos dili ang simbahan sundon nahait kaya ko sa Luteno alaon ako ni kay at is na ko pwede ko makita mahimuot ko sa ilang wali pag-ampok ka mo amahan na mo pag-ampok ka mo nya gibuhat ang ampok kay surrender sa Dios tama gid ikaw mahibalo ka nako tumanon gyud nako imong pagbuot Ginoo pagpaubos di ko nimo gamit nimo halang don na di ba na sa Biblia yang gitudlo na sige pamemorize ang amahan namo sige kanta wala pud kinabuhi kinahanglan kinasing-kasing gyud unsa kinasing-kasing buhaton gyud ang imong gisulti sa Dios ama namo anaa ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sila kinasing-kasing nga tumanon jud ayaw ko gamitan nga mahimo mo nga lang dun ayaw mo paglingkod sa lingkuranan nga pinasilunggan ayaw ko mo panglipak ayaw mo paghukom ayaw pamalikas ayaw pagpasigarbo kaya ang unang sala ang garbo ug ang kakog wala na sa Biblia na nga kapila ka na makak wala nga ayaw mo pagpabilin sa iyong naandang pagtulunan tama gid baka ako ng mga mini nga mga magtutudlo kabalong mo tudlo wala pa yun pasayloak ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloak kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo sa nakasala kanamo nya nakapasaylo ka para sa kwadre sige kog libak nila wa ko nila pasaylo di ko nila pasudlon sa ako gihaguan sa unang simbahan sige kog libak sige kog anak chismisan oy nalipay hinoon ko pag-ayo kay diha ko naligon
tanawa nag-response ko. Ay mag-response sa ila, ay lipay ko. Ingon ko, amahan pa sa ilo ay taon sila. Kay binahal na ko na sila. Ako na lay ko Kung wala sila naluoy na ako naluoy kanila. Di gihilom na kong tugyan akong kaugalingon nga to kanila. Kay mupatay ang Diyos. Boy, mupatay. Ingon na, sus, ayaw ninyo yagay ang espiritu. Mo reflect God sa ko Ako gani, nagahilak gani ko sa una. Mara karon ay mo pangutana, balikon ko. Wala, nalipay na ko, boy. Nalipay na ko. Kay gipadayag na sa Diyos ang iyang kasuko. Gipadayag na. Gipadayag na pod niya ang iyang mga tinago. Ngano? Ako namang nabasa. Ako namang gihusay sa inyo. Ligon naman mo. Sa ko na yung mga libak niya pasagdain. Kabangay lang nagkinanggan. Kung mubalik po sa inyo, sige, taga. Ayog dumot ba? Wala ako, nagdumot ko, wala ay. Malipay magani ko itong daotan kayong tao nga dakong sala nga nibalik sa Diyos. Di ba? Wala ko nagdumot nila. Ako lang isulti ang kamaturan. Kay ako ning gihaguan kaniadto, wala nila ko ning kiskulahan sa tao nga nagtuon kong filosofi. Iskulahan ako niya espirituhan, gipuy-an ako ni 33 ka tuig. Okay? Tama, good. So, klaro nang good kayo ko lang gano'n na kumbaga nabuhat din yung mga criteria da sa balang kasulatan nga mahimo kang gamiton sa balang espiritu. Kay nalipay man ko, boy, kay magpakita naman siya sa labing ubos nako. Mo na yung pagkakita, kisay mo nakita si Papa Jesus, salamat kay mo pagtuog, pagsalig. Kanako nga gigamit ko dito kanako may katungod kong mga liupo ngadto sa imo sa Dios. Siya man reflect man ko sa masabiton, di ba? Sanga, no? Ang sanga, kumbaga si Kristo ang punuan, kamo mga sanga, o kay dito sa langit, reflect sa masabiton, daghan mo kong giwalihan, kamo, nakakaton, mo na nalipay kay ko, nakakaton naman mo sa ito, padaghan kong nakabig, no? Ni-reflect ko sa masabiton, bitoon, ni-reflect ko sa panagway ni Kristo, buslot, mo na nalipay ko, mga tanong, siya nakita, si Papa Jesus, dili ko Ginoo siya ang nagkimala, wala ko ng bot-bot, kimala. Tarawa, simple ko. Naka-short ko na anak ko. Kasi garilyo gani ko. Ipakita na ko nga tao pod ko. Di ko parehaan ng mga impostor nga nag-props. Tama. Lang. Sama atong nagpandong-pandong po sila. Wala sa Biblia. Sama atong itong digidihugan na mo dito nga mga bata dito sa tunggatuan natin sa Bukidnon. Itong pangutana mo kung sabay mo ang nakita sa kuha niya. Ingon siya nga Ginoo. Subot pa sa katong bata, di ba ang bata di mo gina siya mamakal ko. Di ba bata mo gito siya. Ingon gito siya, pare ka. Dili di ba nagpakalo pa ko kana pare ko nagsutana ko. Naging siya nga Ginoo. Buto sa buot niya. Tinuod gud na Dito sila sa labi ko, boss. Kakita sila. Tinuod mo gay sa man po ako po gay nakasaksi man nakita mo gud ana. Pero di ka lagi katuhan kay naa ka diri. Mo palagi magat na ang kanang ang wala din katog yung dalig-on nga kay wala man to. Nga wala man to din magud ato ituuhan sa atong mga di ba ako naka-exalted na pag ko nila, hoy isulti nila mo to ni sibat ta boy, sibat ta kay napakita sa Kristo daghan na to sa mutula na to magposisok sila sa to sila yung mga din. Tama gid. Kay dili man ko magsabak ko dito sa kadalanan bulabog to mga tao dito kay naamay pud uban nga dili pakitaon kisa tinuod na sige na tag-explain na nakata atong girintahan nga sakyan na diyan nakata kay ngano ang mga tao na ay makiglalis nga wala na apoy mingon mo anak mo nya ang katong bata ra ba ila tong papugson tong pasulti nya bito na makakto mahilak na lang to so but dili gid nimo pagbuot nga pagkitaon pagkitaon nimo siya kay kung pagbuot nimo mahikana siya pagkitaon tanan tao so ang Ginoo siya nagbuot para atong tigulang nga dito nahikap na ko no tong tigulang na ano siya naman nagbuot ako ato ni Bando ol sa ato naman na i-post niya na boy atong tigulang nga kay luoy pud kay siya naapos ako lingi anak ay nana paglingi na ko dito nakakita ba ka abot nakakita ba ka to anak sa kamurag bilak man to siya nang itagaan niya gamay pod nga kwarta no ko si Bakta kay pero di po tutuuhan siya boy tama gid nga talawa makililimos og ito no di po tutuuhan una si Kristo magpakita sa labing ubos nagpiyong mo to pag kuan ako nakita mo na sa video ma-upload na to karon
Una naam na sa Biblia. Oh, Ana ako sa labing ubos. tama. Nga ilang una-una manggod nila nga ang dautan ko nang mo'y maot dili ay. Nana to. Di ba? Nana sa Biblia ay lot lang. Pero kaya lang kay kumbaga balihon lang Oo. kita no kay sama po kay ni siguro na ituyo po na siguro ko kay na po sa walang kasulatan nga. Kuan kumbaga si Kristo mag-asawa na di ba gibali man siya. Giingnan gyud siya dautan gyud sa siya sala. Nagtuo po ka ng mga dato boy. Daling lang ba kay daygon lang nila ba isi ra mo kayo nga dito. To kada dato daghan po na kanada makatag sila sa pare sa mga pastor makatag kay Oo. gusto po sila kaluwasan pero daling lang ba kay palakpakan okay na kay isi ra po dito kakaon lang nga seremonyas lang Tama, okay na ka. Pero naay mga dato po para di pareha ni kuan good boy ni Kiyo. Sakeyo. Gidawat. May alam na kay kung mahatag sila diri ihatag mo na ko sa mga kabos do wala rin mga kabos. Tama ko no. Pag once na siguro nga tanang tao na magkabalo na sa kung sa mga kuan sa Katoliko ano mga pare nga kuan. Pero ang problema boy, ang problema, di ba ako kita bala ni Kwatano? Kwatan, itagaan ako 20 niya dito dahil sa pabuhat siya kadang buhat siya simbada ko kay hatag do sa pare mo, itong problema. Nya walay nabalik sa iya, yung pagpatay walay balik niya, kwatahan pa gid hinoon, muhatag pa po dito kay buo ko din nagampo. Pakita na ako ni Papa Jesus boy ay. Kay gusto sila suborno kay mo lagi to kay nagprops lagi pod pero Tama gid. makabalo lang sila sa ko ang sanga kabalo lang. Oh. Mo na nga akong hilakan sa una. Ako ang gipakamat dyan ay hilakan ako. Kay ako mang pandungan diri kay magduhig man ko sa kalay sa espiritu. Mga kamo kung ayun ang mo pagbuhat og sala kay basi makaabot ta sa tribulation, dili na mo masunog kay wala na mo sala. Ang nagbuhat og sala sama sa patay sa kaugaling lawas. Pero kung naa pa mo sala nya, namoy kabalaka o mamatay mo di mamaynusan sa inyong kamatayon ay mong sala o maghari mo uban kaniya kay naa may sanga nga potdo na ron mamungag dagan labi na kung mabugatan sa imong pamilya niya imong pamilya nagsige palabad-labad niya imong ka ay gikapoy na ko ninyo dili mo motuon ako ay napaingog ng kapoy no kay Tama. gasto kay inyong mamatay Tama gid. mo na yung say sige kung sumpay din yung sige panghandak silang balay kung mag-away sila ay kapoy kumapay kung mamatay yung pag magsakit niya diri na po sa kuwan niya inon ako ya naman itong banda kay ang Diyos man kamatuoran man di man siya magbali-bali. Walang goal kay ko kung mamatay dadan ni doktor gano man ikaw may nangandoy ana. Nya ako'y pasangin lang nangandoy man to. Ako ang gitong buhion kay para sudlan og laing espiritu. Ay sa ako Ginoo gisugo lang ko. Ang pagto nag-ingon man siya may pay mamatay ko kay pag-ubot sa mong pamilya dito sige ko katintal anoy sige mo gahi mo sila ko sige away. Hindi ko, ayo, tambalan na po na ako, anak. Niya ka na mo, reverse na po. Biya ka. Niya, biyaan mo sa katama na, tambalan na po na ako. Balik, tintal na po dito. Mga ito nga, nabugatan siya. Niya, mo ito yun sa Ginoo nga, dool ka muna akong gikapoy. Tama gid. Niya, ang tao man, maayon naman kayo manulti. Kana kung ingon nga ako ninyo, gud nga, ayaw gud mo pamalikas. Ayaw mo pamalikas. Niya, ayaw mo ka ng pagpanunglo. Kay, kung manunglo mo, inya madunggan to sa yawa inya pag-abot sa panahon ing gitunglo nagsakit ay nagdagko ding ti may pag magsakit mo na niya dadon na pod ninyo nako ang mga sakit lisod kayo ipatawag nako tung nagtunglo pangay pasailo didto nya man ang ladan niya sa ospital nya kanon natunglo na to sa ospital wala ni nadayag do sa lisan o di bahala to dito kay o lisensyado man tong doktor mamatay to sige baydil na ninyo dito. Nakita na nako na boy. Gikan man po na sa mga tao boy. Kaya nanunglo siya. Kung maingon sila makasumpay ko sa gito. Ay, sa ospital. Bisik ng mga pare makasumpay. Mga pastor makasumpay dili ay. Pait kayo ang ilang giingon ako kay kuno hinugla. Sige, dili na sila mamatay. Ako ra may gisulti ang kamatuoran kay dili ko makasumpay kay naisakit adunay kayo ni pero naisakit poy gumikan ra pod nimo. Kay naamang kay kabalaka. Tama gid. Ano ingon sa Ginoo tambali imong kaugalingong doktor. Yang dili man na sila nagabasa na sige lang. Sige basa na sa una na sige basa pero magbuhat man gud sila laing istorya gud bahid sa wala ang kasulatan niya. Nahimo na hinoon sila hinoon ang Dios. Sila ang tuhuron yung tugod ani sakramento. Kuno ng seremonya sa kanyang kasaulugan. Yan ingong Ginoo didungtan ko yung kasaulugan inyong di ba kasaulugan ug kanang pista og kuan sa ulugan na ana. Gid na sulat ni Amos. Sa patagdain na boy. Sige tag-ingon nga adlaw na tawhan ni Kristo karon. Sige tag-ingon na nabanaw si Kristo niya tuwa na po ipalansang sa krus. Sige bigla tong pinta sa krus yun patay dahil sa tong binuhatan.
La, sige mo pagludlod anang inyong Dios. Mawala sa inyong binuhatan. Ato di na ay rebulto ni Birheng Maria no, na ay pagkabanhaw no. Ah. Kinulit ka na boy. Sa inyo ipamatuod sa inyong binuhatan. Kamo ang nagluhod kinahanglan ipatuod ninyo nga kamo gyud kaliwat gyud ni Kristo ning tuog gyud kaliwat po ni Birheng Maria. Magunsa man na dito kinulit mo na sa tao na. Kayo yung kugamana na. Kamo ang gawahanan. Kay naay pitik niyo sa espiritu inyong kinabuhi. Wala tama na giingon sa kuan. Natanawa ko nang nagluhod tama nang padis-dios ganawa ang nagluhod di Oli Bakira. Nagkugos ni Birheng Maria sige away-away di padis-dios na dito ilang pagtuo sa to pa mao to ang ilang idol nila to yung gisunod nila. Tama gid. Mas balaan pa mo magkugos mo anak kung kamo mahigugmaon. Yung ano man na imong Diyos kinulit mo na sa tao sa to pa ang nagkulit anak mo'y gamanan. Tama gid mao gid to. Mao to gamanan kay sila nagbugda atong revolto yung ganyan yung sa giblisingan ko sa pare sa to pa ang pare may gamanan o sa to pa ay na yung iampo kung magseremonyas mo ang pare kay gamanan di siya. Pero nga may ingon sa iampo na tong mga pare. Si Kristo ang tinuod nga pangulong pare boy ay gimog salig boy nga kana sila makaluwas ingon sa inyong pagkamit sa kong gibalaan gibalaan na ni Kristo pasagday na sila. Sige mag-away-away ako dugay ko sa simbahan wala ko nagsulti ng mga individual lang ako common name man na kumihiskot kog pare common name hiskot kog pastor common name diba may sikot ko tauhan common name bisig kamo di ba maigo mo dire ingnon tamo kamo man na usa gamita kung sila maalamon gamiton ang ilang dalunggan ang ilang mata iwag sa ilang lawas kumusta tama ba ni akong gisulti pasig apil pud ko ani ana ba wala ko naghukom nila hukmi inyong kaugalingon pinaagi sa balaang kasulatan mo ni ang sanga hait ko manulti ano man tuliso ko ang tandag o basahan na sa Biblia ang sigig bit og Biblia lain ang Biblia nga gisunod tama masuko guys Papa Jesus boy kay kung di ako isulti boy na ay duhawnog ng dako kay boy ni akong isulti gid karon ano na ay dako nga dahawnog sa kalibutan ako lang gisulti naay tigulang tama na ilang gisulti gisulti na samahan ako sa espiritu yung sa Papa Jesus sila tama din gisugo na sila sa mga anghel ingon pa yun sila nga hulga na kung wala akong hulga apel ang tatong Ukraine ka na scientist gani surrender na gani dagan bubuto pa yun ng adlaw ako mo na ako hilakan sa una tama dalipay man ko kay nakita naman sa scientist solar flare nakita na pati lipayan na ako boy mo wala ako nagilak boy kay ilang tuuhan ang tawhanon man sige dito mo nakita na ko sa mga pare sige nung tap kung kanang mga katalagman ko log ano ba diri na wala man sa tuwa ni tabo niya dito ta natunong dito ta napuyo sa murag natapos na murag natapos ng kalibutan makaingon gyud ta nga tinuod ning nasulat sa balaang kasulatan pareho ta tong tabo sa ko Turkey di ba nagilak ko diri nagilak ko diri kay mag-prayer ta kay na tabo may dito na kung dagang may tabo dagang mamatay katong nahurot ng pamilya tapos na ilang diri magud wala man ay tabo kay ano naaman ta dinhi tama gid nya kumiingon sa nalapo nila tanaw ilang binuhatan kung wala ko nagpakamatay boy amot tistingan ko balangon po ko mamatay po ko tanaw patistingan gid ako ang kasuko sa Dios siguro basi wala ko kabalo kay siya man ang na may tag-iyan ako mo nang basta ina sila dali nga rin basta ka muna aming mga garbo bahala nang diya awatuyang mo basta ako wala ko katungod ako lang sultigid ang kamaturan kay siya man na akong gitugyanan ang abyan sa kataong tinawag yung mga kaoban mo manakaayo ko tama siya wala sa kabasa sa John 14 pinakaubos ubang tatabag siya araw kadugay na nina ako gani sa una, di ba wala ko nagkahusay ninyo sa una, wala ko kabalo na amri sa Biblia boy no? Nagbasa pagod ko, imposible. Nag-eskwela sila, taas silang eskwelahan, wala sila kabasa na. Katong padapos niyo sa haro, ako gani wagay ko nagbasa. So ang pagpamatuodan ako nga tama gud yung gisulti nang karon naghusay ko. Di ba naghusay ko? Nagsulti ko ninyo sa ano wala nagbasa pagod dungan man tag sulod diha. Nga porting lipayan ako tama shot yun tatapad hinaaman din sa Biblia no nakabili ko di ba himuot mo tama gud
Nakita ko dre, nagtuntuon ta diha, di ba wala? Pagsugod na tuog husay na ko kada hapon dre, matag adlaw, magtipon po din sila. Di ba nakita ko niyo una pa magay mo naglingkod dito. Mga dre, sigarilyo lang ko ana di. Mga to nga dili na ko kinahanglan nga magtudlo pa, manudlo pa kay espiritu na magtudlo. Pre karon ako ano, magbasa ba ta diha? Iko, kabalo na ay gipakita na nako ni Papa Jesus ay mao din ang Biblia boy dili lay ipabasag lain boy kay naa di sila balaod na sila plano na daan mga dugay-dugayon ni ang kalibutan ba kanya tapos linglahon nila para sila mga dato boy nana pagbantay mo mga salamat kaninyo maayong mga pari maayong mga pastor salamat ninyo boy paningkamot lang boy pasagdayon lang sila boy kanang mga kwan kay naana na adi man sila mahadlok sa impyerno ako mahadlok yun ko bahala na isultigid na ako ni boy Tama gid. kamu po nga naminaw ani nag-subscribe ani kamu mga vloggers wala may nagpasabat unsay ko na pero mas maayo unta kung makuanta ma-monetize ta kay parang malanog ni sa kablibutan kay akong gikagulan boy kay daghan tong wala pa kadungog boy mo ani na diri boy magmahay sa didto unta mis amo ada mo tuon ta mi di ba naon sa Biblia no kung didto pa unta ni kadang dahito mo sa Sodoma mutuon ta mi ang problema diri man ri wa mo mutuon ako kay kailangan po nako Tama. nya ang lami unta kung mutuo sila magpaubos sa mga ni duol pa nako di pa sila kagasto mo na yung problema boy para ni nuwi sa una boy luli nuwi sa una ba pakabot 39 ka to na ba na nangalos na yapon ang timbang sa Diyos atong kasing-kasing boy sulaob man mo na tong sulat ni kan mo silaob pulong sa Diyos niya anong naglagon sa kalag sa espiritu mo na si Papa Jesus sa una boy mo na itong ingon nagpabunyag siya ni Juan di ay yan isulti nagpabunyag si Juan tungod kay magpakamatay siya parang madaog niya ang kamatayon sa mga tao yan di sa gustong tanda ng patyon so nakikiusa sa espiritu yung pagpadala sa Mesiyas mo o de nung panahon ako di ang magduhig sa espiritu Tama gid. amo na dili ko mo gamit og cross inyong agtang mo pandong lang ko niya kapon ako niyang kasing-kasing pagpaubos mo pagpasaylo bana igugma yung asawa mo din na doy nya kataw na cross boy patay yutan bayon kato bagi patay ni mo sa kanuno kasi pandong na dari na yan mo ragsalig na ka ba nga ikap ka gibunyagan ka nagsalig na ka ba mo nang sige kagbotog sala kay naapoy nagawali kamo di mo makasasala mo hatag mo na mo bahala na sila boy dili naman ako na masumpayan ang kalibutan sige kung hangyo sa una ni Papa Jesus di na masumpayan kay kinahanglan matuman magyud ko no ang kapanahonan may kapanahon ko no sa pagbagko mamda karon ang panahon sa angsang Tama gid. nya kaguol na sa vlog lang ko tong vlog ko basahan ng bahar magdebate na sila bahala na sila kay di mo man ginuay nang magdebate langay na sig dalag mga libro bugat lang wala may nadaog na nila gamit magyawa ano man mo response gani ka pasabot ang gamit kag yawa nagpataas kasi ng kaugalingon ano magsige mo kag debate nga na kay interest para daghang kag membro na kodre walay membro ri boy katong masakiton mo anhed ri mga liopolo kas Ginoo pero kung dili sila maayo dada sa ospital pero ang lami din katong ubos isa ra sa kung naamoy kwarta hatag diri katong ipadala dito sa mga kabos tuan na to gusto ka mo po nakapaminaw mga lato ani mo paubos lang ko kung naaway kwarta ihatag di kay ipakita na ko ninyo na kabos po mi day ipaghatag ko sa ubos salamat boy may gabi ang mga tao i-share ninyo ni ako lang ipangayo ni i-share yun din ninyo kaya kung dili mo moto at least na po gamay po mga bandi bahala lang kung di mo moto ko basta i-share lang ninyo i-subscribe po mi ni paminaw lang po mi pamalandog po mi kaluki po ninyo ang Diyos ako nahaluki ko sa Diyos wa ko nahadlok sa makapatay sa kong lawas sige tagkaon di mabuhay ang tao sa panlamang ang seremonya gawa sa gawa sa espiritu nanas bala ang kasalutan ang tanan among gisulti nanas bala ang kasalutan ug mao na karon panahon na ang espiritu maguna aron usayon sa unang pagigusay mga nang makakita sa ko ikaduha ng panagusay niya ya dagan nakakita ipamatuod po ninyo katong naayo ipamatuod po ninyo na wala ko'y gahom ang Dios nakaayo kanang nakakita pod pasabot nga dili ko makabot-bot siya magbot wala ko nagbot-buhat dinhi nga padiyos wala ko nagbot-buhat ding ako yung Diyos wala ko nagbot-buhat dinhi og mga milagro isulti ninyo na og kami anhin mo dinhi nga pangitaan po nitong mga tao nakakita interview
kaya ka ng mga tao naghambog-hambog diya nga sige istorya na ako nila ang Diyos panid ini ilang binuhatan base sukwahe na sa pulong sa Diyos o kuan ang Diyos ay kaniyang idugang sa sobra kanila. Salamat kung mayong gabi kanatong tanan ang Diyos unta kanunay maghatag kanatong kaalam o dagaan patag kapanahonan samtang anaapat na din sa kalibutan. Salamat, Kol.